mga kaigsunan. Ang titulo sa sermon karong mao ang muto sa simbahan. Usa-usab kini kapasahi nga atong gihuptan, giampo o gidaganan sukad pa sa sinugdanan. Samtang atong mapamalandungan ang mga pulong, kinahanglan natong tinuon ang mga gipaabot o gusto sa amahan nga Dios gikan kanato aron mahimong simbahan nga mas hayag pa. Ang pasahi karong adlaw ang Isaias kapitulo 60, bersikulo 1 nag-ingon, "Bangon Jerusalem, sidla kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagdan-ag na kanimo." Kini nga mga pulong nagrepresentar sa tingog sa Dios sa pagsugo sa mga Israelita ug sa pagmamatuod sa Dios sa ilang mahimayaong kaugmaon. Apan, sa dihang kini nga mga pulong gimantala pinaagi ni propeta Isaias, ang Israel nalinga sa pagkawalay paglaom ug kangitngit. Ang tibok nasod na puno sa idolatriya o relihiyosong mga krimen sama sa pagsalikway sa hustisya sa Dios, moral nga korupsyon ug pagdaog-daog sa mga huyang. Ang Dios dili maihap nga nagtambag sa mga Israelita sa paghinusol apan wala panumbalinga. Nagpadayon sila sa pagbuhat og dautan nga nagdala kanila ngadto sa kamot sa Babylonia. Ang dakong templo sa Jerusalem naguba ug ang katawhan na himong katawanan sa mga hentel nga napugos sa pagpuyo sa pagkabihag sulod sa 70 kataas nga mga tuig sa langyaw nga nasod. Unsa sa imong nahuna ang gibati sa mga Israelita niini nga sitwasyon? Ang kawalay paglaom sa kahimayaan sa Dios nga karon mibiya sa kanila makadugang unta sa ilang pagantos. Niining panahon na ang Dios misaad pag-usab ug usa ka mahimayaong kaugmaon ug ang pag-abot sa Mesiyas pinaagi sa paghatag sa mga pulong. Sidlak kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo nagdan-ag na kanimo. Minahal nga mga kaigsunan, unsa ang kahulugan niini nga pulong alang sa atong simbahan? Karon, ang sala mas kaylap kaysa sa panahon ni Isaias ug ang kalibutan hingpit nga natabunan na sa kangitngit. Lisod ang pagbangita og kaayo, kugma og pagpasaylo og pagsabot, pero dali ra kaayo makig-away, magdumot og magpahayag og daotang mga pagbati. Labaw sa tanan, mahimo nato nga ang katapusan sa kalibutan nagkaduol sama sa mga pulong ni Jesus samtang atong giatubang ang kahimtang sa kalibutan, laing-laing mga natural nga katalagman ug mga epidemya. Niining mga panahona, kita isip mga miyembro ug isip usa ka simbahan, adunay misyon sa pagbarog nga mapahitason ug pagdan-ag sa kahayag sa himaya sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Syempre, adunay daghang mga simbahan ug mga individual nga nagwantala usab sa ebanghelyo. Unsa ang mahimo aron sa pagtabang niadtong kansang mga kasing-kasing napatig-a sa pagsaksi sa Dios nga tiglalang kinsa dili makita sa atong mga mata ug mituo kang Hesukristo. Ang buhi nga buhat sa Dios kinahanglan nga ipadayag ingon nga ebidensya nga makita sa atong mga mata. Imbis nga sagulon ang kahibalo ug mga ideya sa tao, gikinahanglan kaayo nato ang pulong sa kinabuhi nga nagwali lamang sa Dios. Kinahanglan nato ang pulong nga tin-aw nga nakasabot sa mensahe sa krus nga naglangkob sa probidensya ug kabubuton sa pag-ugmad sa tao. Niining katapusang mga adlaw, ang atong Dios mitugyan sa misyon sa paglunsay sa kalibutan sa ebanghelyo. Nga usa ka simbahan nga puno sa grasya ug sa Espiritu Santo ug nagpakita sa gahom sa Dios kanato ingon nga matahom nga mga magtotoo nga kabilaan pinaagi sa pulong sa pagbalaan. Walay pagmahay o pagbag-o sa kabubuton ug pagtawag sa Dios. Ang Dios nga nagbuhat og butang gikan sa wala nanggamit pagani ug uga nga sungkod isip instrumento sa iyang himaya aron matuman ang iyang kabubuton. Minahal nga mga kaigsunan, hinaot nga mosalig kamo sa tin-aw nga kabubuton ug probidensya sa Dios sa paggiya sa matag usa kaninyo ngadto sa usa ka bulahan nga simbahan nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa pagkabalaan. Matag karon og unya, gibansay o gidalisay usab kita sa Dios sa daghang paagi aron mahimo kitang takos nga mga sudlanan. Bisan kung adunay mga pagsulay, dili pagkasinabtanay o mga pagkondenar gikan sa kalibutan. Ang Dios nagpaabot sa usa ka simbahan nga nagdan-ag niining katapusan nga mga panahon. Diin kita nagdagan uban ang dili matarog nga pagtuo ug pagsalig pinaagi sa pagtan-aw lamang sa Dios. Kinahanglan nga kita magtrabaho ug maayo ug mudagan nga matinud-anon uban ang usa ka madasigon nga kasing-kasing labaw pa kaysa kaniadto. Minahal nga mga kaigsunan, unsang kinahanglan natong buhaton specifically aron matuman gayud ang tawag sa Dios nga bangon og sidlak. Una, kinahanglan kitang magpuyo sa kahayag ug mubuga sa baho ni Kristo aron sa pagdan-ag sa kangitngit. Sa espirituhanon,
Ang kangit-ngit nagpasabot sa sala ug sa kalibutan. Ang kahayag nagtumong sa Dios mismo, ang kamatuoran. Sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 5 nagingon, ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangit-ngit. Si Jesus kinsa usa sa Dios misaad usab sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, ako maong kahayag sa kalibutan. Siya nga nagasunod kanako dili magalakaw sa kangit-ngit, kundi dili makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Busa, aron kita modanag sa kahayag, kinahanglan magpuyo kita sa Dios, ang tinugdan sa kahayag. Labaw sa tanan. Sama sa gitambag ni Apostol Pablo sa ubang mga magtotoo, pinaagi sa pag-ingon, kay kaniadto kangit-ngit kamo, apan karon kahayag na kamo diha sa Ginoo, paglakaw ingon nga mga anak sa kahayag. Kinahanglan usab natong sundon ang tanang pagkamaayo, pagkamatarong, ug kamatuoran. Minahal nga mga kaigsunan, kadtong nagpuyo sa kangit-ngit wala makahibalo nga sila anaa sa kangit-ngit. Apan, samtang nagdanag ang kahayag sa kamatuoran sa Dios, klaro ang kalainan tali sa kangit-ngit ug kahayag. Kung mas mupuyo ka sa Ginoo, mas mawagtang nimo ang imong mga sala nga nahimo kaniadto ug maglakaw sa kahayag pinaagi sa paghatag sa kahumot ni Kristo. Ang pagsidlak sa kahayag nagrepresentar sa pagbag-o mismo. Bisan kung daghan daw ang nagtuo sa Dios, ang gahom sa kahayag nga nagdanag lahi alang sa mga tao depende kung giunsa nila pagtuman ang mga pulong sa Dios sa ilang mga kasing-kasing. Gisalikoy ang dautan ug nabalaan. Ang ubang mga tao adunay kusog nga kahayag sa pagpildi sa kangit-ngit ug maisugon nga nagpakita sa buhat sa Dios. Samtang ang uban nakig-away batok sa mga pwersa sa kangit-ngit, apan nawad-an sa ilang kusog ug nalubong sa kangit-ngit. Adunay usab mga tawo nga nagsimba apan wala magsunod sa pulong sa Dios. Hinuon, nagpuyo sila sa sala sama sa kalibutan ng mga tawo o nagkinabuhi nga layo sa kahayag. Busa, unsa kahayag ang kahayag nga imong gihuptan? Aduna ba kay matang sa kahayag nga makapawala sa kangit-ngit sa imong mga panimalay ug trabahoan? Kung mapildi nato ang kangit-ngit sa atong mga panimalay ug trabahoan, mapildi nato ang kangit-ngit sa lapad nga komunidad. Kita gawasnon nga mobangon ug modan-ag sa tibuok kalibutan. Ang kahayag sa matag usa sa atong mga magtotoo nga nagpundok naghatag og dalan alang sa atong simbahan nga mahimong usa ka hayag nga nagdanag sa usa ka mangitngit nga kalibutan. Bisag unsa kangitngit ang kalibutan, ang kangitngit nagdumot sa kahayag. Sa katapusan, kung ang kahayag mo atake ug mawagtang, kini mo daog. Ang klaro nga kamatuoran mao nga ang kangitngit dili kalikayan nga mawala samtang ang kahayag mo danag. Ang atong Ginoo nahimong kahayag nga nagdanag sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo bug-os nga nagbungkag sa gahom sa kangitngit ug naghatag og kinabuhi sa tanan nga naa sa kahayag. Atong makita nga si Apostol Pablo usa ka usab ka dakong kahayag nga nagdanag sa mga hentel. Iyang gipakaylap ang kahayag sa kinabuhi ngadto sa daghang nasod, lakip na ang Europa ug Asia. Busa, kinahanglan kitang magampo nga mas mainiton, magsangkap sa atong kaugalingon sa pulong sa kamatuoran ug mugawas isip mga anak sa kahayag nga magasidlak sa kalibutan ug makabuga sa baho ni Kristo. Minahal nga mga kaigsunan. Ikaduha, aron kita mobangon ug modanag, kita kinahanglan nga makadawat sa gahom sa pagpadayag sa buhat sa Dios. Samtang ang nabanhaw ang Ginoo mikayab sa langit, siya miingon sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8, apan kamo makadawat og gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mokunsad kaninyo, ug kamo mahimong usa akong mga saksi sa Jerusalem, ug sa tibuok Judea ug Samaria, ug bisan hangtod sa kinalayan bahin sa yuta. Sumala niini nga mga pulong sa panahon sa unang simbahan, ang mga apostoles uban ang mga magtotoo sama sa mga diakono nga si Felipe ug Esteban migamit usab og otoridad. Pinaagi sa pagmamatuod sa ebanghelyo uban niini nga mga ilhanan, ang mga katingalahang buhat na hitabo din daghang mga hentel, lakip na ang mga Hodeo ang mihanhi sa pagpuyo sa Ginoo. Sa samang paagi, bisan kung kamo dili usa ka sulugoon sa Ginoo, kamong tanan nakadawat sa balang espiritu ug makadawat og gahom sa pagdanag sa kahayag. Ang una ug labaw sa tanan, aron matuman kini mo ang pagbaton ug angay nga sudanan. Sa esensya, makadawat lang kita og gahom ug hingpit nga mahimaya ang Dios kung atong biyaan ang gamot sa dautan ug mahimong hingpit ug walay kasaway sa tubangan sa Dios. Kung ang usa ka tawo makadawat og gahom gikan sa Dios, samtang naghambin sa kailibgon, sa unod, sa kailibgon sa mata ug sa garbo sa kinabuhi nga gipakngita gikan sa kalibutan, sila mahimong mapahitason ug isalikway human magamit. Mao nga ang gahom dili makahatag sa kini nga mga tawo. Kung gusto nimong makadawat og gahom, bangon og sidlak. Hinumdumi nga ang labing importanteng suknanan mao ang pagtigom ug mainitong pagampo nga walay hunong og pagpaningkamot sa hingpit nga mahisama sa kasing-kasing sa Ginoo.
Gikan sa panahon sa pagtawag sa mga balantay isip palagad sa Ginoo, migahin siya og dili maihap nga mga tuig sa pagampo aron makadawat og magpakita sa gamahanang mga buhat sa buhi nga Dios. Wala siya mapandul ni magduduhat ay wala sa paglutos, dili pagsinabtanay og pagkondenar. Sa labi nga nagatubang ang magbalantay sa mga malisod nga mga panahon, labi pa nga naginamhinam siya sa pagbangita sa gahom. Nakadawat siya og mas dakong gahom nga naglakaw uban ang hugot nga pagtuo, kaayo ug gugma. Hinaot nga kitang tanan isip mga sakop sa manmin mangita ni ining gamhanang mga buhat, makaluwas sa dili maihap nga mga kalag ug magpadayag sa presensya ug himaya sa Dios ni ining mangitngit nga mga panahon. Ingon nga ang gahom nagagikan sa Dios nga mao ang kahayag, ang gahom mahimong mudanag sa labi nga kini gipakita. Ikatulo, aron kita motindog ug mosidlak, kinahanglan natong ablihan ang atong mga baba aron maisugon nga isangyaw ang ebanghelyo sa kabalaan ug ang mga buhat sa Dios. Kung ang mga nakasaksi sa pagkabanaw sa Ginoo wala pa magpakaylap sa ebanghelyo tungod sa kahadlok sa paglutos, ang Kristyanismo wala unta mulungtad karon. Importante ang pag-adto sa ug maisugon nga pagsangyaw sa ebanghelyo tungod kay nakadungog ug nakakita ka sa mga buhat sa buhi nga Dios. Ang mga pulong sa kinabuhi may dulot ngadto sa pagkabahin sa kalag, mga lutuhan ug utok pinaagi ni ini nga simbahan. Sa mga kangitngit mawala sa diha nga kahayag mo tungha, ikaw makatuto sa dili maihap nga mga tawo gikan sa kangitngit ug ngadto sa kahayag pinaagi sa maisugon nga pagmantala sa pagkaanaa sa buhi nga Dios. Kini nahimong kahayag diin ang kaaway nga yawa og si Satanas mobiya. Uban sa tawag sa Dios, kinahanglan natong tumanon ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, uban sa usa ka andam nga espiritu ug uban sa atong mga kinabuhi. Sa dihang si Propeta Isaias nakadungog sa tingog sa Ginoo nga nagingon, kinsa nga akong ipadala o kinsa ang moadto alang kanamo? Misugid siya, ania ako, padalhi ko. Dayon, gituman ni Isaias ang kabubuton sa Dios. Sa tanan niya mga sulat si Apostol Pablo may sugon nga may pamatuod sa ebanghelyo ug may paila sa iyang kawalingon. Ako si Pablo usa ka apostol pinaagi sa kabubuton sa Dios. Bisan tuod sila ana sa pagkaulipon ug makahimo lamang sa pagpakaylap sa pulong sa Dios, pinaagi sa mga sulat, kini naghatag sa mga magtutuo og kaligon sa pagbundog sa paglutos ug makapahimo sa mga simbahan nga makatukod ug padayon nga motubo. Sa samang paagi, kinahanglan maningkamot kita sa pag-ebanghelyo isip mga saksi sa Ginoo, bisan pa sa husto o sayop ang panahon, aron matuman ang misyon nga gihatag sa Dios. Bisan pa sa pag-uswag sa modernong medisina og mga pasilidad sa medisina, adunay daghang mga problema nga dili masulbad sa siyensya o mga tao. Gawa sa laing-laing mga sakit, adunay isyu sa kahimsog sa pangisip, sama sa depresyon, kabalaka, kasilag ug kasuko. Ang solusyon sa tanan niini nga mga problema anaa sa Ginoo. Kinahanglan natong ipaabot ang gugma sa Ginoo ni adtong naglibot kanato nga nagantos ug nanlibasog sa kabugat sa sala. Dili gayud makalimtan sa Dios ang bisan unsang pag-ebanghelyo nga imong buhaton, apan mag-ani siya ingon nga matahom nga mga bunga, bisan ang pagpanghatag sa mga pamantalaan sa manmin o mga trak sa relihiyon, ug pagsaksi sa ebanghelyo sa gahom ug kabalaan sa Dios sa mga paryente. Ang mga pamilya mahimong ebanghelisado, ang mga buhat sa pagbangayo mahimong mahitabo, ug ang mga tubag mahimong madawat pinaagi ni ini nga mga aksyon. Kadtong makugihon nga nagpamatuod sa ebanghelyo sa kabalaan, mao ang tinuod nga malamon kinsa makatagamtam sa mga panalangin nga gitagana alang kanila. Minahal nga mga kaisunan, mosalig kamo sa makagahong nga Dios gikan sa kinaladman sa inyong kasing-kasing. Uban ang ligon nga pagtuo nga ang gahom sa Dios naguban kanamo, makalahutay kausab sa bag-ong mga pagsulay. Sa pagtigom, kinahanglan natong idannaag ang atong kahayag sa tibok kalibutan. Sa Isaias Kapitulo 42, ang pagigsaad sa panalangin gihatag ngadto sa simbahan ug sa katawhan sa Dios nga nagtinguha sa pagsidlak. Una, ang Isaias Kapitulo 42 versikulo 1 nagsulat, "Tanawa ang akong alagad nga akong ibayaw. Ang akong pinili nga kaniya gikalipay sa akong kalag. Gibutang ko ang akong espiritu diha kaniya. Ipatungha niya ang hustisya sa kanasuran." Kini nga bersikulo nagpasabot sa propetikanhong mga pulong sa Ginoo nga mianhi sa yuta 2000 ka tuig na ang milabay. Sa samang higayon, kini nagrepresentar sa tingog sa Dios nga Amahan nga gihatag kanato sa iyang gikamahimutan. Sa laing pagkasulti, ang balang espiritu anaa sa sulod kanato. Gitugutan usab sa Dios kini nga simbahan nga maghatag og hustisya sa mga dili magtutuo pinaagi sa dagkong mga buhat ni ining katapusan nga mga panahon. Ang Isaias Kapitulo 42 versikulo 4 nagingon, "Siya dili mawad-an og kadasig o madugmok hangtod nga ang iyang matukod ang hustisya sa yuta, ug ang kabaybayon maghulat nga magpaabot sa iyang balaod.
Kini nga simbahan nga gisuportahan sa Dios dili gayud mapukan. Kini motubo og musog matag adlaw hangtod nga ang tanan katawhan o ang tibuok kalibutan mo tan-aw sa mga pagtulunan sa Dios. Ang Isias kapitulo 42 bersikulo 5 hangtod sa 7 nag-ingon, usab kanato, kini ang giingon sa Dios nga Ginoo nga nagbuhat sa langit ug nagbuklad niini. Nga nagbuklad sa yuta ug sa mga kaliwat niini nga naghatag gininhawa sa mga tawo nga naa niini ug espiritu sa mga naglakaw niini. Kini ako mao ang Ginoo. Nagtawag ako kanimo diha sa pagkamatarong. Ako usab mukupot kanimo sa kamot ug magabantay kanimo ug ako magatudlo kanimo ingon nga usa ka tugon sa mga tawo. Ingon nga usa ka kahayag sa mga nasod aron pag-abli sa mga buta nga mga mata nga mahimong mga binilanggo gikan sa bilangguan ug kadtong nagpuyo sa kangitngit gikan sa bilangguan. Nganong gipili og personal nga gisinyasan sa Dios ang matag usa kaninyo? Kini tungod kay kita mga tawo sa bag-ong pakigsaad sa Dios ug kahayag alang sa mga dili magtotoo. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang Dios nagbuhat og hingpit nga nagarantiya sa mga milagro sama sa buta nga nakakita pag-usab, nagpagawa sa mga gigapo sa mga kadena sa sala ug naggiya sa mga tawo sa gahom sa kangitngit ngadto sa kahayag. Kinahanglan natong huptan ang pulong sa Dios ug mas kusog nga nagmarsya sa hugot nga pagtuo. Minahal nga mga kaigsunan, ang Isias kapitulo 43 bersikulo 19 hangtod sa 21 nag-ingon, karon magbuhat ako og bag-ong butang, karon dayon motungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako og dalan dito sa kamingawan ug mga suba dito sa deserto. Pasidunggan ako sa mga ihalas nga mga mananap, mga lobo ug mga abestros. Kay pagadagayon ko ang tubig didto sa kamingawan ug ang mga suba didto sa deserto aron imnon sa pinili kong katawhan. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kagalingon aron daygon nila ako. Ang labing gamahanan nga Dios nakahiwog dako ug katingalahang mga buhat hangtod karon. Karon gusto sa Dios nga himayaon ug makabot ang bag-ong mga buhat pinaagi sa kung matuman nimo ang mga damgo ug mga pangandoy nga gihatag sa Dios kanimo sa mga pulong sa wali karong adlaw. Ang atong Dios ang bahala sa uban. Unsa ka malipayon ang atong pagdayeg ug paghimaya sa Dios kung ang kahayag sa himaya sa Dios nagdanaag sa kahayag pinaagi sa simbahan ug ang kabubuton sa Dios hingpit nga natuman. Importante nga tumanon pag-ayo ang bilinong misyon sa Dios sa pagbundog sa kalibutan ug pagtukod sa ug dagkong sanktuaryo niining katapusang mga panahon. Sa ingon ni ana nga paagi, sa diha nga kita mobarog sa tubangan sa Dios nga amahan, nga nagtawag kanato gikan sa kangitngit ug ngadto sa iyang hayag nga kahayag, kita pagadayigon tungod sa usa ka maayo nga nahimo. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, hinaot nga makabaton kita o kadungganan sa pagsulod sa bagong Jerusalem, ang balaang syudad, di ng trono sa Dios nagpahulay. Amen.